Ang pulong sa Dios nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglang magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. So then, just as you received the Christ, Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining layno sa mga higayon nga imong gihatag kanamo, nga diin kami makapahimulos nining panahon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo, ning dapita sa makausapa, o pinaagi lamang kini sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. O nining adlaw, o Diyos, bani kami pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. O wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung amo kining himuon sa tinawhanon. O andama kami karon, o Diyos, hatagi kami niya ng gikinahanglan nga pagpunting sa among una-una sa imong igatudlo ka na nining adlaw. Ug nagaampo ako ingon nga imong galamiton, o Dios, sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban. Tabangi lang ako, Dios, nga dili unta nako pagadakan kunon sa gihuptan kong titulo, kun dili nga akong kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. Sa ngalan ni Jesus kini akong giampo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga kaigsunan, mga higala. Niano sa kita sa makausapan ng atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Now, I would like to inform you, being the subscribers of our ministry, that this ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, started to open its YouTube channel niyadtong July 19, 2017. So, hapit na tamo abot sa duha ka tuig. And it has its base here in the city of Petaluma, which is suburbs of San Francisco. And it has gained momentum to, since its operation, it has gained momentum.
to people who are in search of God's truth. Pinagi sa ilang pag-browse ni ining YouTube channel o pagkaron, this ministry is being followed by 40 positive and persistent subscribers all over the world. It's study sessions, by the way, are being recorded on a daily basis, adlaw-adlaw, either in bilingual, Cebuano and English, or pure English. Now, kining grace ministry, ato ningyang ko nga grace ministry, bukas kini ngadto sa mga katawhan who have ears to hear and who are positively seeking God and His Word sa kamatuoran, which are the only two immutables in the universe, ang Diyos ug ang iyang pulong. In fact, God is just tapping His foot, waiting for anyone to seek Him and His divine viewpoints. Kaya matulad pa ka na sa Jeremias 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. And so, kung imog yung pangitaon, imo ka na makaplagan. And later on, you grow in your spiritual life and become a potential winner in life and in the next life, in the life hereafter. So, mo na atong pagpa-tinaw kanimo, kamo nga nagasunod na nining atong daily Bible study through the YouTube. So, okay. Padayon kita sa atong hilisgutan nga diin na naman kita sa uluhan niini nga the unique spiritual life of believers in Christ, o ang subtitle ganini mo ang how to live a life pleasing to God. Okay. Sa ato nang ginaingon, ug ato na kining na silsil sa atong paramduman nga excuse me, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. And in fact, ang paagi sa Kristohanon nga kinabuhi, usa kini ka sistema sa pangunahuna, a system of thinking or a mental attitude life nga kining maong matang sa sistema sa pangunahuna mao ni makapahimuot sa Dios. I mean, kung imo ka nang sundon, imo ka nang matuman. So mao na nga pinagi sa dili sad kasagaran nga paagi. Kaya mo man ay definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. So pinagi lamang sa Diyos nun nga pamagi nga atong matuman kining maong matang sa Kristohanong pagkinabuhi. Og mao kana nga gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi aron madugangan kini atong kasibot, kaalam, bahin sa kabubuton sa Dios. Kay kini ra pagiha nga imong masuod, may bala nimo sa suod gayod kinsa ug unsa ang Dios. Okay? Kay kini lamang paagi, way lain. O kini gilatid man na sa iyang mga pulong diha sa Biblia ug ato kini gitunan. Ug mao na nga sa atong pagsunod na niining maong matang sa kinabuhing Kristohanon, then makakabot kita eventually sa atong pagpadayon, sa atong gitawag og spiritual momentum, padayon sa atong pagtuon unya, pagkat-on, kanang tuon niini, di man magsilbi kundi di mo tuuhan ang imong tunan og na
katunan. So tuuhan mo kaniyawin ning tanan. Pagtuo lamang og human mo tuuhi ka na ang Espiritu Santo molihok sa iyang function ingon nga revealer of truth. Siya lamang ang mentor of divine truth. Way lain. Busa sa iyang pagpatinaw ka na tugdugang sa kamaturan, then ato na ka na magamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Nakasabot ka? So sa imong pagtubo, espirituhanon, then himo ka nga may puruhan inunta. You are a potential winner. May puruhan ka nga mahimong mananaog sa imong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Kaya mo man ka na nga itong common goal, ingon nga mga Kristohanon. As believers, that is our common goal, which is spiritual maturity. Spirituhanong pagkahamtong. Kaya iba naman ta nga doon tulo ka ang sa spirituhanong pagtubo. Ang una, level inta. Para maklaro-klaro nimo. There are 3 levels of spiritual growth. Ang una, baby believer. Ikadua, adolescent believer. O ang ikatulo, spiritual believer. Mature believer. So, balikon ko, ang imong pagkabata. Mga unang level. Batanon pa ka nga Kristohanon. So, aron ka mutubo, gikinahanglan nimong tun-an ng mga sinugdanan, mga basic doctrines. Kaya di pa man ka kasabot sa mga advanced na mga sa may binisayang advance, mga laom-laom na ba ng mga doktrina. So, hinay-hinay. So, batanon ang level, pagsugod, unya, sa sige ni mo, padayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos, makakabot ka sa, may puruhan ka, na makakabot sa ikaduhang level, ang pagkahingkod. Kaya maumanay atong binisaya sa adolescent, hingkod na nga Kristohanon. Unya padayon, ayaw undang sa imong pagtuon sa pulo sa Diyos. Kinahanglan nga na ay persistency, consistency sa imong pagtuon sa pulo sa Dios. Hangtod nga magkabot na gyud nimo ay katulong ang which is our goal, spiritual maturity, nga diin ka nang maong ang that level mao ka na gitawag og capacity stage. Capacity, may katakos ka na sa kinabuhi, pagdawat mga panalangin, paghigugma. So, you have the capacity for life, for love, for blessings. So, mao ka nang dapit nga diin imo nang mahimay ang Dios. Okay? So, ingon nga mga sakop sa harianong panimalay na karon, we are members of the royal family of God. Kanon sa magkanahimong sakop nining maong panimalay. Yatong higayon nga himo kag desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong manluluwas. O nahibaw naman ta unsay nagpangitabo pag yon, ikaw na namatarong na, you have been justified, o you are now united with Christ forever. So, in fact, nahimo kang ambassador of Christ. O mo na nga, ikaw kay magtotoo naman, kitang mga magtotoo, ang Diyos nag-provide nato sa tanan natong mga spirituhanong mga kasangkapan, spiritual assets. You see? Philippians 4:19 sa gisulti. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Okay? So, sa atong pagpadayon, pagkinabuhi, we are mandated to be steadfast. Magmaligon kita o
maisugon, courageous sa atong pagpakigharong sa atong mga kaaway nining kalibutan na. Ang kalibutan, ang mga sistema nini, ang yawa, o ang kinaiyang makasasala. O ni mga dagko na itong mga kaaway. So, sa diha nga ikaw makakabot na niya ng spiritual maturity. Okay? Mature ka na as a believer. Kalifikado ka na mudawat sa escrow blessings. Nanundong ka sa akong i-explicar ni mo kagapon, escrow blessings in time. Nini nga itong panahon. Samtang niya pakita ni ining kalibutan na magadawat kita sa mga panalangin sa Dios ni ining higayuna. Kung magkakabot na ta sa katakos. Now, og atong giingon nimo nga inigdawat nimo sa mga escrow blessings dinhi sa panahon kini pagabugtian, pagadugangan, pag yung mga dagko pag yun, nga mga ganti. These blessings are to be parlayed in the eternal state. So, ako kang giingnan nga ang Diyos nga Amahan, God the Father, siya ang grantor, maghahatag. Now, these blessings are deposited in time with the Lord Jesus Christ as the depository. Sige na Jesu Cristo may depository. O timan nga every time matagi gayon nga ikaw Kristohanon ka ng panalanginan, every time you are blessed, may maya ni mo Diyos. God is glorified. Actually, dili ikaw may nag-glorify, himaya kaniya. Dili siya mismo. God Himself glorifies Himself. Ang giingon lang nato din nga every time you are blessed, God is glorified. Of course, mag-glorify siya. Yan ang higayon nga ikaw nakakabot na niya ng imong katakos sa pagdawat sa mga panalangin. God is glorified. Siya mismo mo'y nag-glorify siyang kaugalingon. Gumikan sa imong gituman nga mga kasabutan inunta. Okay? Kasabutan nga imong maangkon ang kay naangkon man imong katakos then na nakikatakos sa pagdawat sa mga panalangin. So, mao lagi nga in order to receive these blessings aron imo dawat kining mao mga panalangin, ikaw gikinahanglan nga makatuman, makakabot ka niya ng katakos sa pagdawat o imong matagamtaman, mahimuslan kanang mao mga panalangin. Now, by the way, ayaw kalimot usab ka ng bersikulo nga popular ba kayo ng bersikuluha nga Ephesians 2:8 and 9 nga we have been saved by grace through faith. Okay? Tiwan niya, we are saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Dili pinagis mga binuhatan. Now, mga tanan na po kunimo. Nganong buhi ka pa man karon? Why are you still alive? Nganong nagaginawa ka pa man diha sa imong naimutangan karon samtang naminaw nining mensahe? Why are you still alive? Nganong wa pa man kakuha sa Dios niya itong higayon nga midawat ka sa kaluwasan? Masiguro ka naman nga diretso ka dito sa langit. Kay luwas na ka. Nganong wa pa man kakuha sa Dios? Tungod ang tubag ni. Tungod kay ang Dios napay plano. Napay tuyo siya sa imong kinabuhi. God has a plan and purpose for your life. You see,
ang matag tao, for every person, our point of contact, mao ang hustisya sa Dios. Mao na atong point of contact. Kaya ang tao can never do anything to earn salvation. Wa, gyud siya mahimo. Nga, kung imo na ng buhaton ka ng magtuman kag gamit sa imong kaugalingong solusyon nga ikaw maluwas, then muatras ang Dios na hala, mao magkahimo. Magtuman magkakag kanang gamit na ng imong plano nga di man na magsalir, di man na musalir. Ang ako ramang plano may musalir. Maugot mo na isulti sa Dios. Kung magasulti pa ang Dios. Ang panisulti ang Dios, diha siyang pulong. Mao ni atong itunan. Okay? So man can never do anything to earn salvation. God's plan of salvation is the only perfect plan. Okay? Only, di ba nini? Only a perfect person can produce a perfect plan. Sanglit ang Diyos, perfect man, since God is perfect, His plan for your life is perfect. Gusto? So, di ba nina? Mao na nga kita, nanginahanglan o mo adjust. Magpahilo na, magpasibo kita sa hustisya sa Diyos. Hinundong ka pa niyan itong tulo ka. Jog, G-O-G, satjog, ratjog, matjog. Unsa man ni? Kining jog-jog. Unsa man ni? All, satjog. Kung gi-abbreviate ng satjog, salvation, adjustment to the justice of God. S-A-T-T-J-O-G. Satjog. Salvation, adjustment to the justice of God. Magpasibo kita. Magpahilo na kita sa hustisya sa Dios pinagi sa unsa pagdawat sa iyang kaluwasan. Mo ni una. Una ng jog o adjustment. Ikaduha, ang ratjog. Unsa man ang ratjog? Rebound adjustment to the justice of God. Sa atong pagkumpisal, kung kita makasala, imaduan ta sa Dios. Ikumpisal. Admitiha na ikaw nakasala. I am faithful and just to forgive you of your sins. 1 John 1:9 ka na. Okay? Kung sa kisulti yun sa 1 John 1:9, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Kinsa may nagsultihan na ang Diyos. Now, mo na iyang pulong. Diha sa ikatulo, kaya mo itong ikaduha ratjog. Ikatulo ang matjog. Maturity adjustment to the justice of God. Mo nang na matjog. Kung sa unibot pa sabot, mo adjust kita, mo pahiluna, mo pasibo kita sa, mo pauyon kita sa hustisya sa Dios. Pinagi sa pag-unsa, kabot niya ng ang level of spiritual maturity. Namo na maturity adjustment to the justice of God. Kasabot ka? Now, at the point of salvation, sa higayon sa kaluwasan, nga ikaw naluwas, ang magtutuo, gihatagan na siya og duha ka porsyon. God the Father's perfect righteousness o ang perfect righteousness ni Ginoong Kristo. Muna gitawag na ito double portion. Sabta gina, God the Father's perfect righteousness, gi-impute dihan nimo. Ingon ta, gi-sulob dihan nimo. At lang ang gamitong pulong sulob. O ang, gawa sa pagkamatarong sa Diyos nga Amahan, ang pagkamatarong pod sa Diyos nga Anak, ang si Ginoong Kristo. So, we now have the imputed righteousness with a particular goal. Now, ang Diyos anay tuyo
sa matag kinabuhi, sa matag magtotoo. Di man nina. Now, the imputed righteousness, mo ni ang mahimo nga target, mo na ni puntariya sa mga panalangin sa Dios. Di ba? Kung i-explicar ni mo ni, mo na manig review na sad. So, the imputed righteousness becomes the target of God's blessings. The justice of God executes what the righteousness demands. Mao gina ang prinsipyo. Ang hustisya sa Dios maoy mo unsa kanang execute. Ino na to. May mutuman. Okay? Mutuman ang hustisya sa Dios kung unsay kanang gikinahanglan, gidemanda. Kung magamit na ito ng pulo nga demanda sa righteousness. See? So I repeat, ang prinsipyo nini aron di kamuha sa passing. The justice of God executes what the righteousness of God demands. Ano ni prinsipyo? Now, ayaw pud kalimti ang gisulti di Matthew 6:33. Matthew 6:33. Popular po ni nga bersikulo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, pangitaa una ang gingarihan sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kinitanan igadugang ra diha nimo. Ayaw pakadaka, ayaw kanang unaha ang pagpangita sa imong mga tinguha o unsa dihang mga damgo, kanang mga ambisyon, aspirations. Ayaw. Una ang Dios ug ang iyang gingharian. Kaya kanang tanan nga imong mga pangandoy, mga tinguha, mga damgo, idugang ra na. Kasabot ka? Idugang ra. Busa ayaw unaha. So, you see, kitang tanan nga mga magtotoo, okay? We believers, all of us, have God's perfect righteousness. Okay? Niyalag yung higayon nga imong gidawat si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Gisuluban kadayon. Mao ito ang giingon nimo nga murag mikuhag tipik lang ha. Part sa iyang pagkamatarong ang Dios, hingpit man siya pagkamatarong, basta. So, mura balag mikuha siyang tipik, just part of it. O iyang gisulob, diha nimo, kay namatarong ka naman. Minggamit ka mas imong kabubuton, imong decisions pagtuo sa kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Diha, suluban ka. So, isuloob diha, tanahon ka sa Diyos, dili na hinukman. You're no longer condemned or judged kung mutanaw ang Diyos nimo, kung dili ang iyang makita diyan nimo mao pagkamatarong niya. Kasabot ka? Iyang pagkamatarong nga gisulob niya. So mao na ang ingon nimo, mao na target sa mga panalangin sa Dios. Inigkabot na nimo sa imong pagkahamtong spiritual maturity. Apan di man niya pay usa ka punto dinhi sa doktrina. Dili kita makaampo for our blessings, dili. Di kita makaampo. Sayop na, wa na matunong sa protocol sa Dios, dili ta Ginoo. Panalangin ni ragu ko, Ginoo. Hatagi ragu ko ni dili. Sayop na. I'm sorry to tell you, but wa na matunong sa doktrina. Wa matunong sa kanang pamaagi sa Dios. Kay ang tinuod, blessings only come to a believer. Paminaw. Ang mga panalangin mo abot lang diha sa magtutuo, sa diha at tanang mo magtutuo nakakabot sa katakos sa pagdawat niya na. Kasabot ka? Blessings only come to you as a believer when you
attain capacity to receive them. Now, what's required for a believer is to stay persistently sod diha sa power sphere. Dapit nga may gahom sa Dios. Nga lang itong operational divine sphere. Ug ana ra ka makatubo sa grasya ug kay balo kang Dios sa Kristo. 2 Peter 3:18. Mora na dapit nga di mo tubo ka. Di ka mutubo, das gawas. Kasabot ka. Sabtan yun na. Kung tuwa ka sa gawas, ang sabot pasabot. Ning gawas ka, tungod kay nagbuhat, magkasala. Every time nga mo kahimo tag makasala kita, sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba nga makita, sala sa buhat, bisag unsa ng mga sala. Out we go. Gawas kita sa operational divine sphere. O, wala. Nawa ang power. Wala diha ang power of God. Adto tas power ni Satanas. Adto ta muting kanggol dito kon makasalata. Adto dayon ta automatic ng musuod dayon tas iyang duhar ba ganun. Kanang ganghaan na ng iyang o di kay ganghaan duha ni ka power system ni Satanas. Ang unang power system arrogance complex. Ang ikaduha, hatred complex. So, adto ta tingkagol kung nakabuhat og sala. Diya mo na, it is very critical. Kita nimo. Mo na hong giyon nimo nga Kristiyano ang pagkinabuhi. Dili ingon. Dili dua-dua, dili sayon. Mo na kung di ka magtuon sa pulo sa Dios, labi ang isura. It is a very tough struggle. Apan ang Dios nagapahiluna, nagaandam, nagatagana ug pamaagi nga kita unsa. Smooth ang atong pagkinabuhi ingon nga iyang mga anak. Kay timan ang prinsipyo nga ang Dios lamang mao ang tigmugna ug mga mananaog. He is the only author of winners. Ug kay kanang anak ka man niya, through faith alone in Christ alone, then sangkapan kas tanang mga spiritual assets aron ka mahimong mananaog. Kasabot ka? Sabtag yun na. Mao ni ang kanang tuyo sa Dios. Mao ni ang kabubuton sa Dios nga pakabuton ta yan ang dapit nga mahimo na ta mga mananaog. Mao nang giyon ako nimo nga the unique spiritual life of believers in Christ. Unique. Ang unique dili kasagaran. See? Mao na in fact dili kay unique lang, it is sophisticated, fantastic, fabulous. Wala niya akong gigamit ng mga adjective, but actually, God's plan is the best and the highest. So, mao man ay basic na definition sa plano sa Dios. The best and the highest. Kunya, gawas pa nina, it's defined as what? Kanang a wrong thing done in a right way is wrong. Mo man definition. A wrong thing sayop nga butang you are kanang in a right way. Husto nga butang gamito nimo sa kanang sayop nga pagi. Okay, in English to kay murag mawan tas pasig binisaya. A wrong thing done in a right way is wrong. Basta. A right thing done in a wrong way, wrong gyapon. Basta. A wrong thing done in a wrong way, nasamot na. Nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo ni definition. Usa sa mga definition sa plano sa Dios. And in fact,
The plan of God is a problem identifier. Makaila, mailhan dayon nga naay suliran. Kining maong plano sa Dios. Problem identifier. Sunod, problem anticipator. Anticipate. Dali ra una ba? Maunhan dayon nga naay suliran. Sunod, it is a problem preventor. Preventor, kanang pahunong, I don't know sa Visayan to prevent, makapugong, ayun lang nato, makapugong sa suliran. Preventor. And the fourth is unsa? It is a problem solver. Makasulbad sa suliran. Kung balikon, kaya basig nawa kanito. The plan of God is a problem identifier, a problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Namo na. Nimo budawat mo kaniya na basta kay ato lang nigin ladlad dihan nimo. Amo kini ang pamaagi sa Dios nga mailhan nato unsa ning iyang plano, the best and the highest. See? So, akong balikon nga dili kita makadawat sa panalangin sa Dios kung dili kita magatubo o magakabot nga ng dapit sa katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Okay? And we cannot pray. Ayaw na kalimti. Di ito makaampo. Wala na masibo sa paagi sa Diyos. So, what's required for a believer is to stay persistent. Malahot tayo. So, diha sa power sphere, the pit nga may gahom sa Diyos, the operational divine sphere. O it is a mental attitude. It is a system of thinking. So, agi kinig sunod diha sa 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O niya, usab ayaw kalimti ang Romans chapter 8 verse 28. This is a very effective na promise sa Diyos. Saad ni sa Diyos. Oh, by the way, pinaman ka saad sa Diyos nga imong kanang makatunan diya sa Biblia. Do you know? Okay, wala kay ba? Pilaman ka mga saad. O ba ni mo ipa? Actually, sumaan sa atong pagtuon, okay? Kaya sa ako nang ginaingon mo, kining atong pagtuon is i-re-echo. Pagpalanog na lang adto sa uban, sa atong nakatunan, gikan sa nagtuon sa pulo sa makuti, kinuy-kuyay gyud sa original hangtod mao ni nagawas ng mga kamatuoran. Okay? Unsay gisulti diya sa Romans 8:28? God works all things together for good. Okay? Actually, good. Ang mga bersikulo, mga verses, mga versions nining maong bersikulo, nagaingon nga, all things work together for good. No. Ang original yun nga translation, di kanang corrected translation, I mean, niining Romans 8:28 is, ang Diyos mo'y nagalihok. God works all things together for good. Okay? Now, principle. Ayaw na po ni kalimting principle. Now, we are fond of presenting to you principles. Kaya of course, ang pulong sa Diyos, puno man yung mga prinsipyo. Okay, the principle ayaw gini kalimti. Only God can glorify God. Ang Diyos lamang mo ay makapanalangin o makahimaya,
Ang Diyos lamang ang makahimaya sa Diyos. God can only be glorified sa diha nga ang magtotoo nakakabot na sa katakos sa pagkinabuhi. And that is when God pours His blessings to that believer. Sabta gina. Maura na'y panahon nga ang Diyos makabuo na sa iyang mga panalangin ni anang maong magtotoo nga nagkakabot na. Mao ni nga itong tumo, mao ni sigihan na itong tuon ang pulong sa Diyos. Tuon, tuo, gamit. SLA. Timan ika ng prinsipyo ha. Atong memory aid. Okay? Study, learn, apply. Study, learn, apply. Pag tun-i, kat-uni, tuohe, kanang gamita. Okay? Be not only hearers of the word, but be doers of the word. Kinahanglan, tumanon yun mo dili kay igo lang maminaw. Okay? You're just deceiving yourself. So, si kutob ra kasi pagpaminaw. See? Kini ko nga itong sigig, hisgot din kutob ra kasi paminaw. Why hinungdan? Why kapuslanan sa mong espirituhan ng Panginoon? Sabot ka? It has no spiritual validity. Kaya ka nang imong pagbuhat sa pagpaminaw lang, wa ni mo tuuhi, ang imong nakatunan, academic knowledge ra. Academic knowledge. Parero kasi imong nakatunan diya sa mga eskwelahan sa ito pagka sa kolehiyo, sa universidad, imong nakatunan. See? Mahimog imong itudlo na lahat. Sige kag pang tudlo dito sa uban nga, believe nitong nakadungog ni mo, kuyawan ni siyang tudlo eh. Ang panahon man ni mo tuuhi, wala yung kapuslanan sa imong personal nga kinabuhi. Wala. Tingali, ang uban nga nakadungog, mo inagtubo, ikaw kasabot ka. Katuwanan kayo na. See? Ikinahanglan ikaw muna. Kung imo ning of course, kini mo, abot ng butag laing doktrina niini kung bahin na ganis pagtudlo, no? Di man tanan makatudlo. Kadto ra man gasa sa pagtudlo. Kasabot ka? It is a gift, spiritual gift. O nga naghahatag niya na sa magtotoo, mao ang Espiritu Santo. Siya ra ang mga maghahatag sa espirituhanong mga gasa. Gasa sa evangelista, gasa sa pastor magtutudlo, gasa sa mga misyonero, gasa sa mga administrador sa simbahan. All of this, mga spiritual gifts nga gihatag na sa Espiritu Santo. Oh, by the way, ang tanan nga magtotoo, ayaw ni kalintipon, ang tanang magtotoo, all believers, gihatagan o espirituhanong gasa. Yan tugyong higayon at the point of salvation. Yan ang higayon nga mituo sila kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Ang Diyos Espiritu Santo mo hatag yun nila sa ilang espirituhanong gasa. Okay? O kanang maong gasa nga gihatag sa Espiritu Santo nila, maalinggatan lang na, madiskubrihan lang na, makatunan nimo nga naa kay gasa sa diha nga ikaw nagatubo sa pulong sa Dios. Di po na nimo malinggatan kung ka magtubo sa pulong sa Dios. Kasabot ka? That's why it is but important to grow diha sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18. Okay? Aron atong madiskubrihan unsay atong espirituhanong gasa. Okay? I hope na klaro na nimo. So, kung balikon ang prinsipyo nga, God can only be glorified when a believer reaches capacity for life, and that is when God pours His blessings to that believer. Ang Diyos
mahimaya sa diha nga iya ng panalanginan ang magtutuo nga nakakabot sa katakos sa pagdawat sa mga panalangin sa Dios. God has perfect standard in terms of blessing a believer. Perfect. Hingpit ka ng iyang sumbanan. Perfect standard. A believer does not glorify God through his human works, talent, or human energy. Never. Dili gyud. Di man nila. Di gyud ta. Kita mga magtud. Di gyud ta makahimaya sa Dios. Pinagi sa atong tawhan ng mga binuhatan, sa atong talento, kanang abilidad, or human energy. Never. Kaya binimo, blessings can only come to a person who has a relationship with God. Nakadungog ka. Ang mga panalangin, muanhala o mo kanang muabot lamang sa usa ka tawo nga naay relasyon sa Dios. In other words, kung wa kay relasyon, dili ka magtotoo. Gusto? Simple logic, simple arithmetic. Kung wa kay relasyon sa Dios, dili ka magtotoo. You are a non-believer. O kung dili ka magtotoo, kay wa magkay relasyon sa Dios, dili ka makadawat sa iyang panalangin. Kaya ito mag-ingon nimo. We have just stated that blessings only come to a person who has a relationship with God. Sabtag na. And one more thing. Niya pa usa ka butang. Blessings cannot be asked. Cannot be prayed for. Dili na mapangayo. Mapangaliw po. Dili. We cannot. So, at timanina, blessings cannot be asked. Di ni mo na mahangyo ang Diyos. Di ni mo maampuan. Kaya ang Diyos, kung nangingon, has a perfect standard in terms of blessing a believer. Hingpit ang iyang sumbanan. Ang iyang pamagi, hingpit. Kaya hingpit mo ang Diyos. Kasabot ka. Dili siya makahimog ka ng sumbanan o pamagi nga dili hingpit. See? Now, ang mga panalangin, moabot lamang sa usa ka magtutuo sa diha nga kanang maong magtutuo nakakabot na sa katakos sa pagdawat sa maong mga panalangin by way of attaining spiritual adulthood, the maturity stage in the believer's spiritual life. You see? Mao gini ayon na gini kalimting. Mao ni atong tumong. Mao ni atong goal. Mao ba na Bisaya ang goal? Tumong. Ay, nun lang nato, anak. Kaya maglisod pa mangutag mga Bisaya ang laong. So, kini atong pag-explikar din sa mga kamatuoran sa Dios. Ato ning gihimo ang murag conversational nga paagi. Murag lang gud tag nagkukabildo. Okay? O kanang of course sa atong pag bat-bat niini, paghisgot niini. This is bantay. This is no holds barred. Wa ni lipod-lipod. Kay ang kamatuoran sakit. Tinuod, di ba? Sakit man yung kamatuoran. Mabita nag-iingon sa kadaghanan diyas mga Cebuano speaking na mga ingog. O di, mga tinagawog man ang pag-ingon nila. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag magalit. Tinagawog man na. Bato-bato sa langit, kinsay maigo, ayaw kasuko. Huwag na, sabi ni Saya. Sakit ang kamatuoran. Apan kung ikaw positibo, nang ngita sa kamatuoran, kanang maong kamatuoran nga nakaigo nimo, tamis, humot, nindot,
lami alang sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Kung positibo ka, apan kung negatibo ka, unsa man gyud ang imong reaksyon. Kung negatibo ka, pasabot ni negatibo, kanang musalkway ka ba? Di ka mo dawat, di ka mo sanong. So, ang imo, reaksyon. Binisaya sa reaksyon, musinta. Mawala na akong paghubad niya sa Binisaya. Musinta ka ba? Musinta ka. Apan kung ikaw positibo, musanong ka, mutuo ka, mudawat ka, then, dili reaksyon ang imo, kung dili unsa, response, pagtubag. Nagkasabot ka? Kasabot ba ka sa akong gi-explicar nimo? So, when you're positive, hingtubag ka, sanong ka. Apan kung negatibo ka, mo sinta ka, react. Reaction and response are two different things. So, muna. Balik ta. By the way, and first of all, God has given every person matag tao. I'm talking about tanan. Magtotoo, di magtotoo. Okay. God has given every person an opportunity to be saved. Ang Diyos, naghatag yun sa tanang tao sa kahigayunan nga siya maluwas. Maunay, nag-una nga requirement to receive blessings. So, kung ang imong pangandoy nga makadawat kag mga panalangin, na mao ni. Sabta ni kining prinsipyo ha. Kay mao nay nag-una. This is the first kanang and foremost. This is the first. Unahon yun nimo. Natungod kay gahatag man ang Dios og tanang kahigayunan sa tanang tao nga siya maluwas. Kana mo number one requirement mo ni nag-una nga panginahanglan nga ikaw makadawat sa iyang mga panalangin. So, abi nimo, man cannot please and glorify God. Dili. Di siya makahimaya sa Diyos. It is only God who can please and glorify Himself. The blessings that a believer receives from God, unsa may basihan niya na, it is based on what and who God is, not on who and what man is. Sabta gina. Ang mga panalangin nga madawat sa usa ka magtotoo gikan sa Dios, gibasihan na sa unsa o kinsa ang Dios, dili kay unsa o kinsa ang tao. Kasabot ka ba ato? Now, blessings from God is a matter of grace from the justice of God. Ang mga panalangin gikan sa Dios kanang grasya. It's a matter of grace. Iba naman kung sabot pasabot sa pulong grasya. Luoy lang kay bagang duot sa katawan, wa gyud sila kanang makasabot unsay masabot sa grasya. See? Now, kung maingon tanini, we're not trying to be self-righteous. Di wa man ta mo atake sa uban. Subo balang dungon. It's it's tragic. Palandungon nato nga daghan nga. Wa gid sila wa magkakabot sa pagsabot sa pulong grasya. Ang grasya as a whole, mao ni buhat sa Dios para sa tao. Yan ang lihok. In fact, mao ni policy sa Dios. Ang grasya. Grace is God's policy. Ang kaaway sa Dios, the arch enemy of God, doon na po siya policy. Si Satanas na po siya policy. Ang iyang policy, evil. Kasabot ka? So, ang grasya, buhat, lihok sa Dios para sa tao. Bisat ang tao, dili ang ngayan. Sabta gina. We do not deserve. We do not earn. We do not work for it. Kay grasya,
Of course, ang definition, Diyos grasya, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Ngayon na nakalibti po. So again, blessings from God is a matter of grace from the justice of God. God's blessings mudahili will flow down. Okay, blessings man, di plural. God's blessings flow down the grace pipeline mudahili. Mo ka ng ambog gihasold niya ng tubo sa grasya, the grace pipeline ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga diha gi-impute gisulob nimo nga magtotoo. Nato nga mga magtotoo. Isuluban man tas pagkamatarong sa Dios na higayon nga mituot ang Ginoong Kristo. So, inikabot na to sa pagkamatarong, pagka hamtong o pagkabot na to sa katako sa pagkinabuhi, capacity din, ang panalangin sa Diyos, automatic mo dahili niya ng tubo sa grasya. Grace pipeline, o mo kabot, mo abot, mo kanang sangko, ngadto sa gi-impute nga pagkamatarong sa Diyos diha nimo nga magtotoo. I hope nagkasabot ka niya na. So, atong ipadayon ni ugma, atong isgutan kining unom ka mga naglalaying kategorya sa mga panalangin dinhi sa atong panahon. Different categories of blessings in time. Mag-ampot ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo og dugang sa imong kamatuoran niining adlaw. Salamat o Dios. Pinagis paggahom Espiritu Santo kanamo inaot nga kini amo magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon. Salamat niini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining tanan o Dios, dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma din nindapita aron kami makapadayon sa among line o sa mga session sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbubuwag ni adlaw. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.